Mga igsoon, maayong gabi inausab ka natong tanan. Sa mas nandan, balik ta sa ato ang live 1 hour, 30 minutes to 1 hour. Alang sa pagbutyag sa tinuod nga kamatuoran nga lisod sabton sa mga tao. Kay dili ko maulaw musulti sa tanan nga human sa pagkayab ni Kristo ang mibanos adto kangit-ngit na sa tanan nga tumutuo kang Hesukristo. Mao nga atong talakayon karon kon unsa ang nakapangit-ngit sa mga tao ug unsa hinungdan ngano nga nahimo mang kangit-ngit human nga siya mikayab. Apan sa dili pa mayong gabi sa tibuok nga kalibutan, di ko malimot sa pagpangayag katahuran sa atong pinalanggang igsuon nga si Cardinal Ambrosio Rizani diha sa Maryland, USA. Mayong gabi kanimo diha para sa Pilipinas o mayong adlaw para sa Amerika. Sa imong pinalanggang asawa, sa imong mga anak, sa imong mga kaparintihan, sa tanan nga Rizani family dinis Pilipinas, mayong adlaw ug mayong gabi. O sa tanang mga Filipino diha sa Amerika karon na nakasubaybay sa atong programa, mayong gabi kaninyong mayong adlaw kaninyo dinha. Bisan dinhi sa Korea, sa Malaysia, sa Dubai, mayong gabi kaninyong tanan. Sa dili pa nato hisgutan mga igsuon ang giingon ni Kristo nga mobanos ang kangit-ngit human nga siya mukayab. Atong hisgutan kaning giingon nga si Kristo nagtukod og simbahan sa Israel. Mo na giingon nga pasayloa lang ko ninyo kon atong iplastar, atong iistorya ang tinuod kay unsaon man nga di man mahimo nga atong ipadayon sa pagpahibalos mga tao ang dili tinuod nga kaalaman, no? Kanibang dili bitaw tinuod nga kasayuran, nya ato lang gihapon ang ipadayon sa ato pa dili ta manluluwas aning kalibutan. Kung atong pangutan-on si Ginoong Hesukristo mahitungod sa tema nga nagtukod ba siya og simbahan sa Jerusalem. Wala tay mabasa nga siya nagtukod, wa pud tay mabasa nga siya wala magtukod. Kon atong ipaagi sa litra por litra ang maong pangutana. Pero dinhi sa buhat 1, kapitulo 3, gipasabot diri nga siya 40 ra ka adlaw. Human nga siya gikan sa iyang pagkabanhaw, 40 ra ka adlaw siya nga nakig-uban physicality sa iyang napulog usa ka mga tinun-an. Atong basahon ang kasulatan nga nagaingon. Tapos siyang pag-antos kanila mipakita siya nga buhi pinaagi sa daghang mga pagpamatuod. Nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kaadlaw ug nagsulti kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Gisaksihan sa atong mga apostolis nga nagpakita kanila sulod sa 40 kaadlaw lang. Now daw bi, unsaon man pagtukod ni Kristo og simbahan? Sulod sa 40 kaadlaw raman siyang pagig-uban sa mga tao. Diha ana dapita mga igsoon maanalisar nato nga bisan gani dagway og haligi wa gid siya katukod. Kay 40 ra ka adlaw nga siya nakigkuyog, nakig-uban sa iyang mga tinun-an. 40 ra ka adlaw. Yun sa niya pagtukod. Sulod sa 40 ka adlaw. Para aton dawaton ang pamatuod nga si Kristo nagtukod og simbahan didto sa Jerusalem.
Sa Jerusalem pagyud. Unya kung atong tanawon ang sitwasyon sa panahon niya, anang panahon na walay higayon nga si Kristo makatukod og usa ka simbahan tungod kay ang mga manlulutos niya nagatutok kanunay. Bisan sa iyang mga apostoles nagatutok kanunay. Ang mga Hudyo, mga high priest, kadtong mga kadagkuang mga pari sa Jerusalem, dili mahitabo nga uyunan ni Kristo nga dili mahitabo nga uyunan sa mga Hudyo nga siya magtukod dito gamay, bisag gamay lang payag. Nga ato dayon ingnon nga simbahan ang iyang gitukod. Kay dili ba human nga siya nabanhaw og nadungog na sa mga bantay nga siya wala na dito sa lubnganan unsa may gihimo sa mga kadagkuang pari? Di ba ilang gisuhulan ang mga pipila ka mga tao sa pag-ingon nga ilang gikawat ang patay nga lawas ni Hesus? Sa tuyo ani aron walay mga Hudyo nga mutuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Nyon saon na to pag-ingon nga nakatukod siya dihang simbahan. Busa mga igsuon kun kamatuoran ang atong ipatigbabaw sa kalibutan, wa gyud makatukod si Hesukristo og simbahan bisag isa na lang ka buok nga haligi. Munay dako kayong sayop og bakak nga baruganan nga atong ipabarog sa mga tao nga ingno nato nga siya nagtukod og simbahan. Wa gyud katukod si Hesukristo. Ikatulo na tong prueba sa adlaw sa Pentecostes. No? Sa adlaw sa Pentecostes, dunay giingon nga mga dila nga kalayo nga mitungtong sa ibabaw sa mga 12. Unya sila nakabaton og mga sinultihan nga nagkalain-lain. Og mo'y hinungdan nga ang mga dumuluo nga Romano adtong panahona nakabig sa pagkamagtotoo sa atong Ginoong Hesukristo ug mao na hinungdan nga si Pablo nagpadalag sulat sa Roma. Kay tungod ni adtong mga pipila ka mga dumuluong sa Roma nga nakasaksi sa katingalahan nga nakita nila didto sa mga apostoles nga mao kadtong makasulti sila sa nagkalanlaing mga matang sa sulti sumala sa pinulungan nga tribo. Dili lang kay Roman ang naa dito. Daghang mga nasod bisan Ehiptohanon atong panahon na duna nga nagigatubang kanila. Unya tungod ni ana dunay 3,000 ka mga tao nga nabautismuhan ni Pedro. Og sila managtigom didto sa templo. Kadtong templo nga ilang gitiguman dili ito tinukod ni Hesus nga templo. Mo na po'y problema ani og ilan na pong gipatuo nga tanawa mga igsoon no? Si Hesukristo og ang iyang mga ang katong mga apostoles nagtiguman dito sa templo. Nang kay kanang templo nga gipasabot ana, ang templo man na nga sawa papatya si Hesus magadtuan siya dito aron sa pagbasa sa mga basahon sa propeta. Sunod, unsa may sunod nga istorya diha? Magtipak-tipak silang tinapay asa sa templo dili sa mga balay-balay. Adi wala sila simbahan. Kay magtipak-tipak silang tinapay dito naman sa mga balay-balay. Di man sila katipak-tipak o tinapay dito sa templo. Kay wala man to ibatasan sa mga pari dito sa templo nga magtipak-tipak og tinapay kay ang gabatasan na si Hesukristo naman. Mao nga sila magtigom sila dito, magtapok sila dito sa templo, pero panahon sa pagtipak-tipak sa tinapay adto nila buhaton sa mga balay-balay. Mo na ilhanan nga wala gyud makatukod in taon ng atong Ginoong Hesukristo dito sa simbahan. Mo na ipatuo ba nga astilan, no? Mo na ipatuo ba nga lisod kayo dawaton?
Ay kaning kalibutan mga igsoon ato yung itugan og unsay kamatuoran. Unsay tinuod ba? Dili kay bisag dili tinuod atong ipabarog kay aron lang gyud ang mga tao modaig mutuo nato nga ang kaning atong simbahan mo'y tinukod sa Dios, mo'y tinukod ni Kristo nang kay di man tinuod nga si Kristo nakatukod og simbahan. Ang gitukod ni Kristo diha kongregasyon man. Sa modern Greek, ang kongregasyon dito gani, ang iglesia gimo nilang church sa modern. Pero og maingon tag kongregasyon, dili man gud kay ang meaning anang kongregasyon kuan ra kaning church ra. Na may meaning ana nga lain nga group of people. Mo nay meaning anang kongregasyon. Busa ako, mutuo ko nga ang gitukod ni Kristo usa ka grupo. Grupo to. Ug ang grupo mao kanang gitawag og mga Kristiyanos. Pero nung ka nga ingno nato nga nagtukod sa simbahan dayon ang simbahan mao kanang simbahana binutbot na usa na ka hugos pukos nga sangyaw. Ay pong palakpak diyan, no? Sa malakpak mo puno. Bale. Na mo na mga igsoon. Mo na, no? Una nga human naman ato maura man toy ako ang topic nga atong ipaambit. Dili tinuod nga si Kristo si Jesus nakatukod og simbahan. Undangin na ninyo. Kaya og di ninyo undangan ang inyong singgit, bakakon mo nga magsasangyaw, sige rin mo panangil nga nanay bakakon. Wa mo kabantay nga ang himbis sa inyong panit nagsapaw-sapaw nas kabaga sa pagkabakakon. Daghan ang inyong gipatuo sa mga tao nga og atong imbestigahon wala didto sa mga apostoles. Kaning ako mga igsoon wala ko nang hilabot. Ako bang gitulid ning dalan sa mga tao? Akong gitarong. Nganong kinahanglan man nga atong bakakan ang mga tao na di man makaluwas ng pagpamakak. Kung kita midawata sa sugo diri sa kalibutan para imantala na midawata sa sugo aron ta maluwas, unsa may kaluwasan dayon ana nga atong gibakakan ning mga tao? Atong gipabilib, atong gipatuo ang mga tao sa dili tinuod. Sama anang giingon nga si Jesus nagtukod og simbahan. Didto sa templo. About 120 person katao. 120 katao kuno ang sinugdan ana didto. Unya kinsa man po'y nagsulti ana ang ila pong referensya. Munang do na dayoy mga komento diha, "Huy, misteryabo." Pagbasa po referensya, oy. Ngano man, nga mo palaban naman tag referensya, kay di na kaya pamatud-an sa Biblia. Muna'y hinungdan ana nga mo gamit na tag referensya, kay di naman mo uyon ang Biblia sa ubang mga tema nimo. Di naman mo barog ang Biblia. Mao nang mo palaban tag referensya. Unya kanang referensya nga inyong gigamit, unsa man kasuhito ng taong gasulatan na? Nakasaksi ba na anang panahon na o katoliko rapod gihapon ang gabuhat kauban na sa relihiyon nila? Amaingon ta karon nga Bible scholar dayon. Unsa din ang Bible scholar? Unsa din na sila? Ha? Unsa di ay ang anaa silang utok ga translate. Igo lang sila ga translate. But wala sila right nga, wala sila power to interpret the parable of the scripture. Wala sila right ana. Kay ang dunay right ana usa ra gyud si Kristo ra gyud. Mao ray dunay right. Sumala sa Pinadayag kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 5 mao ray makaabri anang basahong linukot. Mao na no? Mao na nga kun mo gamit ag referensya kita mo gamit man pugta.
Pero dili tanan nga referensya nga pataka na lang tagamit og mga referensya. Sama anang 457. Pwede nga di ta mo gamit og BC. No? Ngano man. Ngano man. Tungod kay kanang meaning anang BC before Christ. Unsay before Christ? Kano sa man na before Christ ang kalibutan? It means nga sawa pa namugna ng imong history wa pa si Kristo. O pagkamugna ng imong history wa pa si Kristo kay before Christ man. So kaning pattern kanang sulod sa history ana sa namugna ng history wala pa si Kristo sayop na. Kay wa pagam aning kalibutan si Kristo na anadaan. Munang wala nang before Christ. Wala na, dili ta mo gamit ana. Ang ato dinhi nga tuuhan kanang maigo sa pag-compute. Lapos pa dulong dito sa pagbuhat gid sa kalibutan. Sumala diri sa kasulatan. Pero mo lagi na nga dako kayong tunonon sa mga tao. Kay wala man nila ni makabisado. Karon mga igsoon ato na pong balikon pagtapik kanang giingon ni Hesus sa pinaaw kaning Juan kapitulo 12:35 nga matod pa dinhi na atong basahon sa Juan 12:35. Kaning ato wala ta nang hilabot ani nila ha. Pero mao lagi na nga inigsulti nato maigo gyud ang pataka bitaw nga doktrina. Mahulog sa muratag na kapanghilabot kay ang ilang doktrina maligsan. Maligsan manggod. Parehaan ang si Hesukristo lagi nagtukod og simbahan, di iligsan gid sila ana kay wa man nagtukod og simbahan. Unya ang pundasyon nga katarungan ana Matthew 16. No, Matthew 16:18. Atong basahon diri sa original Greek Bible. Original niya, Greek Bible gini Bible nga Greek translated into English. Tanaw na to. Kay kani wa gid ni kapin-kapin, wa kulang ni. Galing kay gagmay kay ni siya og lera Kago de sai ligo otian Petros kay ipi taiti di Petra oy kodo minso non tin ecclesian kay polay adon on katikos surin itis. Sa Greek to ha. Atong basahon sa English. And I, but to you, am saying that you are Peter, and upon this, the rock, I will build of me the congregation
and gates of Hades, Hades, not will overpower it. Congregation no? Wa gini na usab kay pure gini nga Greek. Ay kongregasyon di gini siya simbahan. Group of people na siya, assembly of people. Unay kongregasyon. Sama ning Christian, kongregasyon ni siya. Munay kongregasyon sama ng Christianity. Kongregasyon na ni Kristo. Nya ato din ang inon nga simbahana. Nganong naadto sa ilang simbahan, himo naman church. Dayon nahimong building. Umingon ko tag church is building. Purtig yung dakuang tinunto. Nganong mahimong tinunto na? Ingon man dito sa Roma 16:16, pag pangumustahay kamo sa balaan nga halok. Nangumusta kaninyo ang tanang mga iglesia ni Kristo. Kung ino na to nga kanang iglesia, church building, ang building day may nangumusta. Nya manggihalok tong building. Mao na giingom nilito nga ang mga simbahan nangumusta ninyo. Nya ang mga simbahan kay building man. Building day itong nanggihalok, building day itong nangumusta. So anang puntuha pertindakuan na kayong hiwi na nga pagpatuon diri sa kalibutan. Ang mga tao aning inosente masuko, mulaban kay mao lagi pakamatyan gyud og unsay namat ang kahayag, mao'y pakamatyan. Kana bitang mahotdan nagkatarungan, gitan-aw tong iyang ginikanan siyang ginikanan nga diha siya natawo, diha pud siya namatay, amo ingon dayon nga og unsay gipakamat anamo kahayag, mao po'y among pakamatyan. Hikog na. Resulta na. Dili open-minded. Kita karon kinahanglan ta open-minded ta. Ingon sila, kung dili man kami, dili pod kamo. Wa man mo kahibalo mga igsuon nga doon na may saa dito. Nga ibubo niya ang espiritu sa ulahi. Di wala sa nag-una ibubo. No, sa Huwil 2:28. Og mahinabo nga sa ulahi, igabubo ko ang akong espiritu. Ulahi man, di man mag-una. Mao nga ang ato diha nga wala tanang hilabot nila. Ang ato nga ikorek nato ng ilang sangyaw nga patuo nga binutbot. Pero mao lagi na nga og magtulid kag lansang na balikog, wagi gyud kabunol. Kay di man gina matulid og di nimo dukdukon. Unya og magtulid pug kag dalan nga hiwi, apahak gyud. Kay kadto nakahiwi ato buldoson man to. Ana ang resulta na mga igsuon. Busa ang maluwas ani kadtong open-minded. Kadtong close-minded, kadtong moingon nga og unsay namata kahayag mo ipakamatyan, di gid to maluwas. Kani gud atong basahon diri sa unang Korinto. Unang Korinto, ari punta sa Greek. Unang Korinto 12, no? Sarato. Unang Korinto 12. Ay, 2 Korintian man din eh. Gining ato, gining himay-himayon tani. Aron nga itong open
open-minded makasabot pod. Katol na punong ubul-ubul. Nara, oh. Oni isti suma Kriston. Kriston meaning Kristo. Kai meaning an. You are body of Christ. And members out of part, and whom indeed sit the God and the ecclesia. Unsa nang gi pasabot diri? Body of Christ. But you are body of Christ. Kamu mao ang lawas ni Kristo. Kamu mao ang lawas ni Kristo. Kinsa ning kamu ani mga building na ini? Building na ng kahulugan ana pag ingon niya nga kamo. Moday ato ang panindigan dinhi sa kalibutan nga pag ingon niya kamo mao ang lawas ni Kristo, building na. Unya sa Epeso 1 o Kolosas 1:4, si Kristo mao ang ulo sa lawas. Unsa tong lawas? Lawas niya, unsa tong lawas? Kadtong mga tao. Mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Nya ato inon nga si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao ang simbahan. Unya unsa man ang simbahan? Building. Sa to papaingon nga kamo building to. Dili mga tao. Sayop na nga pagtulunan, sayop. Gipugos man gud nila ni. Gipugos nilang pansak nito sa utok sa tao nga ang ilang yung simbahan mo tinukod gikan sa Jerusalem. Wala makatukod in tao ng mga apostoles dito sa simbahan bisag usa ka murag tungaw kadako. Unsaon pagtukod? Imagino nato ang panghitabo. Anang panahon na si Kristo bag-o lang kayo gipatay. Bisan sa wala pa siya patya. So wala pa siya patya, nakatukod na siya. Nga og si Kristo imong pangutanon, ang mga langgam na isalag, ang milo na ikaluklukan, ang anak sa tao walay kapaurarayan. Wala siya tinukod dito, bisan balay, bisan na lang payag. Kunya usaw niya pagtukod dito mga simbahan, usaw niya pagtukod dito simbahan, bisag gamay lang kaing simbahan, aron dito sila manimba, nga kanunay gisunod niya ang mga manglulutos. Kanunay gisunod siya sa mga manlulutos. Mao gani nga og magtigom sila adto sila sa bukid sa Olibo manggitapok. Mara toy panahon nga sila malinaw dito. Kay tuwa sila sa Jerusalem, di na sila kabilo. Munang wagid siya katukod dito. Sa wala pa siya patya, wagid siya katukod. Bisa na lang murag tungaw kadako nga simbahan nila. Wala gid niya mo. Busa dako kayong bakak ni sa kalibutan. Kung ipugos na to nga si Kristo nagtukod og simbahan, unya ang simbahan nga natukod mao kanang simbahan nila. Munang magabaan sila ni madugay. Manimalos nila ng Ginoo, panglumsan sila sa suba, sa dagat, magprosesyon nila, panlumsan, mga sunog, mag-stampede. Kay dili tinuod ang gipadahom sa mga tao. Dili tinuod ang gipadahom. Og atong ingnon nga human siya nabanhaw nakatukod ni samot.
Kay 40 ra ka adlaw siya gikan sa pagkabanhaw. So niya pagtukod ng 40 ka adlaw lang. Iwa gid siya natukod. Unya sa wa pa po siya patya, labaw na po makatukod kay gisiging gukod-gukod siya sa mga tao. Madto sa sinagoga, magbasa siya dito sa basahon ni Propeta Isayas. O kung nasa simbahan, madto di sa sinagoga sa mga Hudyo. Kung nasa simbahan, tinukod dito. Ha? Musugot ka to sila si Kaipas. Kadtong mga high priest dito, musugot ka to nga si Jesus dito magagamag simbahan. Aron dito manimba to yung mga masakiton nga nangaayo. Wala, kay dili freedom ang Israel. Dili freedom country. Dili freedom of religious. Muna nga, dili yun tinuod na, sa unsaon na ito huna-huna. Mora na akong tuyo. Wala ko manghilabot nila. Mora na akong tuyo nga, isulti na ko sa kalibutan nga dili tinuod nga si Kristo nagtukod og simbahan. Apan tinuod nga si Kristo nakatukod og kongregasyon. Kaya may ganitag kongregasyon, dili lang kay tigumanan ang meaning ana. Daghan og meaning ang kongregasyon o sana group of people. Assembly of people. Being a group, mao na siyang Christianity. Kanang Christianity is a group of people. Mao na'y kongregasyon ni Kristo. Muna'y tinuod diri sa Bible. Ug wala ta masayop. Kay bisan gani sa Apostol Pablo nagsulti nga katong mga tao niya, katong mga tao nga nituo, mao to ang gitawag niya og lawas ni Kristo. Kamu mao ang lawas ni Kristo. Di kadto ding mga tawhana, mga lawas to ni Kristo. Kay nakakaon sila sa tinapay nga giingon nga lawas ni Kristo, nahimo silang usa ka lawas ni Kristo. Unya ingon dayon didto sa Episo o sa Kolosas 1:18, si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. So kadtong mga tao, kadtong lawas niya mao tong mga tao nga nakakaon sa tinapay nga giingon niyang lawas. Didto sa mga balay-balay sila nagbuhat ana. Kadtong mga apostol, didto sa mga balay-balay sila nagbuhat. Dili kay na sila simbahan. Ora na yatong tuyo da ipabarog. Na dili tinuod nga si Kristo, si Jesus nakagamag simbahan dito sa Israel. Ug parte anang giingon nila sa Roma 1:7, kanang gipadad-an dihag sulat ni Apostol Pablo, mao kadtong mga nakasaksi nga mga Romano nga dumuluong dito sa Israel. Nga nakakita sila sa akto nga ang mga apostoles nakapanulti og lain-lain nga pinulungan. Kay apiki naman gusto sila paeskwelahon. Karon biguwa po ng grupo karong inana. Amuhat lag kirig-kirig. Dayon lain ang sinultihan. Insikwakang na. No? Naapoy kuan nga nisulod kuno niya si Santo Niño nagamay kay tingog kay Santo Niño lagi kuno. Di gamay kay tingog. Then kirig-kirig ana, kirig-kirig. Libat-libat putong mata ha. Diwal-diwal putong dila. Grabe no, madrama kayang kalibutan. Inana kalisod ning pagpatuos mga tao. Kinanglan ka magkikirig-kirig diha. Hantod karon naagi hapon. Nya inig hapos sa kamot ana, hapay pong mga tao pod. Tumba kay aron ingnon nga papirpol tong hapos. Hatang no? Nadako agi gayong bugnuono ning kalibutan. Kaning ato is divine government of God.
Mo na atong tahas. Kay kung walay gobyerno sa Dios kining kalibutan dili ni maluwas. Magpabilin ra ni siya nga ingon ani. Talamak ang mga tao. Walay equality. Walay peace. Walay kalinaw ang mga tao. Walay justice. Walay justisya. Kay ang gobyerno sa tao, ang aim ana, ang goal ana is justice unta. Pero ang mga naglingkod ana, dili man honest sa justice. Mao na hinungdan nga walay justice. Walay kalinaw. Natay constitution nga naghisgot sa pagbabarog sa kalinaw, kaangayan, katarungan. Pero ang mga opisyal nga gitugyanan nato ana wala magtuman. Busa walay paglaom ang mga tao, walay paglaom ang nasod nga mamit ang kalinaw, kapayapaan, kalinaw, panag-angay, wala hangtod nga matukod muguwa kanang gobyerno sa Dios. Muni nga dako-dako ning tahasa. Atod pas Ginoo naata karon sa pinakadakilang tahas sa Ginoo. Ang kakalisin ay kalisin. Nya kita nga gisugo ultimo kayong tao. Ay dili man musugo ng Ginoo abogado. Di man musugo ng Ginoo og kana bitang popularidad nga tao. Dili. Kung mahimo ang suguon sa Ginoo, wa kailag eskwelahan. Kana bitang dinaog-daog kayo sa mga tao, tinamay kayo sa mga tao, sinalikway. Kay aron nga ang tanan nga panulisok mapasaan niya. Kay inana man ang Dios. Una nga atong agwantahon. Total ni anato ang tinuod nga kaalam. Busa makatug-an ta sa takna tungod kay gihatag sa Dios ang husay ana. Dili ka katug-an sa takna kun dili ka kahibalo. Kung unsa tong pitsaha, unsa tong taknaa, unsa tong adlawa, unsa tong bulana, unsa tong tuiga. Ang unang adlaw sa pagtipak-tipak ni Kristo sa tinapay sa adlaw sa pista nga walay libadora. Dili gid ka kakita ang adlaw og takna kundi ninyo tumatris. Why main laki sa tibuok kalibutan ana? Kay katuman mumantoy niingon si Kristo nga mobalik siya inom ato. In nga dili na ako magainom sa bunga sa paras hangtod ni adtong adlaw nga ako magainom niini pag-usab uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Kanang bright nga tao aning kalibutan nga naa diha ang atong kaluwasan mauray makatug-an anang panghitabua. Kay mamantan-ahon to sa tong taknaa nga si Kristo nilingkod sa lamisa kauban sa 12.
dayon kuan kanang unsa tong taknaa, unsa tong adlawa, unsa tong bulana, unsa tong tuiga. Pero dili mo katris ana. Dili pud mo katris anang pagbalik niya. Busa pasalamat nga bisan nga ingon ani ta kitay gihatagan sa tinuod nga utok. Andam ta sa pagtubag sa mga panulisok, sa mga pangutana nga out na sa topic sa Ginoo. Kay ang pangutana nga sala dito sa Ginoo pag-reply ana sa espiritu patay man silutan man tong nangutana o dautan nga pangutana. Kay do na may pangutana nga pagbugal-bugal, pangutana nga pagsukod sa kaalam, pangutana nga pagkuti-kuti. Ano siya? Dunay pangutana aning tulo nga silutan sa Dios ang nangutana. Kay dunay may pangutana nga pagsukod o pagbugal-bugal. Kanang pagkuti-kuti nagpakisayod na sa kamatuoran munang ihatag ang kumpletong detalye. Inana. Pero kadto ganing bugal-bugal pagsukod sa kaalam wala toy kahayag nga padulngan. Kangit-ngito tungod kay ang iyang pangutana kuanto kaning pagguba to sa kamatuoran. Kay ang tinuod nga iyang ipalutaw ang ilaha man day tinuod. Di gani mo katubag anang adlaw ug takna na tinuod na mo. Pila ka sayon sa kasulatan na. Di gani katubag. Kung atong pangutanon kung atong pangutanon kung kano saan ang taknaa unsa nang adlaw ibalik ra kas Bible. Ibalik ka dito. Mala des Mateo 24:36. Oh, kita mo? Walay na sa takna. Oh, di ilhanan nga kutob ra sila diha. Ang ilang kaalam dili hinatag dili unlimited. Kay di man ka tubag ana. Pero kita makatubag ta. Ngano man. Tungod kay kun imong basahon ang kasulatan ari na ta sa Bisaya. Sa Mateo Kapitulo 26, versikulo 29, naa diri ang tubag. Og sultihan ko kamo. Ato ning ko ano no, mahimayon tani kay kani siya adlaw man ni sa pista sa tinapay nga walay libadora. Og sa naunang adlaw sa pista sa tinapay nga walay igpapatubo. Si Jesus giadto sa mga tinun-an nga nag-ingon. Asa man ang gusto mong hikaya namo alang kanimo sa imong pagkaon sa Pasko. Og siya miingon kanila adtuan ninyo ang usa ka tawo sa syudad ug ingna ninyo siya. Ang magtutudlo nagaingon, ang akong panahon naduol na. Og sa ulugon ko ang Pasko dinhi sa imong balay uban sa akong mga tinun-an. Og gibuhat sa mga tinun-an ang gisugo kanila ni Hesus. Og ilang gihikay ang Pasko. Og sa pagkasawmsum na, siya mitambong sa kananan, uban sa napulog duha, ka mga tinun-an. Og samtang nangaon sila, si Jesus mikuhag tinapay, og sa nakapanalangin na siya niini.
Kini iyang gipikas-pikas ug ngadto sa mga tinun-an gihatag niya nga nag-ingon, kumuha ug kumaon kamo. Kini mao ang akong lawas. Mao na nga kutob sa nakakaon na nahimong usa ka lawas. Kini mao ang akong lawas. Kung ingnon nato nga lawas simbahan, gikaon nilang simbahan. No? Gikaon dai nila tong building. Pag ingon ni Kristo, kini mao ang akong lawas. Kumaon kamo, nikaon man tong mga 12. Di nahimo silang lawas. O nga kanang lawas katawhan, dili building. Nya kay ang lawas o iglesia usa ra man. Si Kristo ang ulo sa lawas nga mong iglesia. Kay o gikuha niya ang kupa og sa nakapasalamat na siya kanila. Gihatag kini niya nga nag-ingon, uminom kamo niini kamong tanan. Kay kini mao ang akong dugo sa pakigsaad nga igaula alang sa daghan sa kapasayloan sa mga sala. Ug sultihan ko kamo, nanani, nga ako dili na mo inom pag-usab niining gikan sa bunga sa paras. Hangtod niadtong adlaw nga magainom ako sa bag-o niini uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Amo nay repetisyon. Mo repito. Mo nay adlaw ug takna sa iyang pagbalik. Kon kamao ta ani, makabalo ta sa adlaw ug takna niya. Pero dili ta kamao ani, dili ta kabalo. Adto ra ta dayon sa way na sayod. Kay mo man ni ang wala masayre. Kanang Matthew 29, 26-29, mao nay wala masayre. Mao na ang giingon ni Jesus sa Matthew 24:36, apan sa maong adlaw ug takna walay bisan usa nga nasayod. Bisan pa ang mga manulunda, bisan ang anak gawa sa amahan. Ang ilang hunahuna pingog amahan, kadto mang amahan nga di makita. Mo to hunahuna. Kanang amahan ni sa pundok, sa kalibutan. Kadtong amahan nga nasayod ba? Sa pag-abot anang kawatan. Moto siya'y makatug-an ani. Pero ang inyong amahan sa pundok, wala masayod. Anang pag-abot sa kawatan, dili katug-an ani. Sa to pa, sure gyud nga way kaluwasan. Sila. Kita, kaluis Ginoo, makamao tatanan. Ambot lang ka mo diha. Makamao ba mo? No, basta kita kanunay tang gatuon na saon ni, ambot lang mo. Kamao ba mo? No? Kay dugay-dugay naman mo ani. Wa tay kalibutan og makamao mo dili. Kay inig pangutana ani kano sa igo ra mo musulti nga mao na pagpangayo sa kumpletong detail di nakahatag. At least tinuod ang gitugan di lang kahatag. Kay di man kamao. No? No guy, munal na lang kay di man kamao. Suko naman. Katul-katul ako ang ubol-ubol o ginani o nga tunlan ba mo katul og naay mga bugnaw doon sa dragon fruits ba akong gikaon. Pero wala naman. Kinuman. So, atong balikan pagbasa ang giingon sa Juan 12:35. Na ingon si Kristo diri ang kahayag anaa uban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Hamubo na lang. Panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag.
Kay tingali unyag, hiapsan kamo sa kangit-ngit. Siya nga magalakaw sa kangit-ngit, dili mahibalo kung asa siya padulong. Na, kato kunong maglakaw sa kangit-ngit, dili kahibalo kung asa siya padulong. Kay usaw man, nga pataka naman lang to. Karap-karap naman to. Pareho na ni karon. Tabua. Karap-karap na sila. Ala, asa ni dapitan ni buwan ni. Inana. Ang kahayag nakig-uban sa mga tao sa una, mubo na lang nga panahon. Nga kinsa ning kahayag? Si Kristo, sumala sa Juan 8:12. Sa to pa ay ang kahayag sa kalibutan si Kristo ra gyud, wala na ilain. Muna nga pagbanos so wala na si Hesus, ang mibanos ato kangit-ngit na. Munang nganong nahimong kangit-ngit ni? Kay kanangging harian gilubong niya balik atong basahon sa Trisi 44 sa Mateo, no? Angging harian sa langit sama sa usa ka bahandi nga nalubong ilalom sa usa ka uma. Nga sa hingkaplagan kini sa usa ka tawo iyang gibalik paglubong. Og tungod sa iyang kalipay siya milakaw. Og iyang gibaligya ang tanan niyang kabtangan og iyang gipalit kadtong umaha. Gibalik og lubong ng gingharian. Nakita na unta pero gibalik og lubong. Mo nga kangit-ngit ni sa wala na siya. Kay ang mga apostoles ani wala tug-ani. Atong basahon sa buhat 1. Intang hindi na may apostol. Beto ko nung tanaw ng apostol, gitug-anan ba na? Sai City. Buhat 1, Sai City. Ug unya sa nagkatigom sila, gipangutana siya nila nga nag-ingon, Ginoo, niini bang panahon na karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Amo na ipangutana, no? Og siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo samahan, pinaagi sa iyang kaugalingong kagahom. Munang kangit-ngit sa mga apostol ang gingharian sa Dios. dili nakahayag kay dili naman plastar. Di naman wa man itug-an ni Kristo ang detail unsaon ni pagsulti sa mga tao. Mao nga si Apostol Pablo sa unang Korinto 13, no, unang Korinto 13:9, matud pa niya diri, kay ang ato ugod nga kahibalo karon dili man hingpit ug maingon man ang atong pagpanghimog propesya. Pag-ingon ni Pablo nga kay ang ato, apil si Pablo. Unya pag-ingon niya ato, dili kita ang gipasabot. Sila. No? Sila. Kay ang ato, ang gipasabtan ni ani katumang mga tao, apil ang mga apostol. Ang ato ugod nga kahibalo karon, katong ilaha, dili man hingpit. So kay dili hingpit, kangit-ngit. Maingon man ang atong pagpanghimog propesya. Sa 10, ingon dayon sa diri, apan kung ang hingpit moabot na,
Nan ang dili hingpit igahikli na lamang unya. Unya kay di man kuno sila hingpit. Muni unog tubig. Dili man kuno sila hingpit. Na may hingpit nga moabot igahiklin. Sa ato pa kaning kaalama karon sa mga tao, sa mga pastor, mga pari, mahanaw na. Abot ang panahon nga mahanaw kanang kaalama. Kanang ilang prophecy nga gipanghimo musugot mo sa dili mahanaw na aning kalibutana. Kay ang hingpit ani mo imo barog. Ug mingon ganita hingpit, ang makatug-an ta ng adlaw takna. Dili kay mingon tag hingpit, nya di katug-an. Debate dayon, debate. Kanara may atong ipahusay. Ug mingon ka nga dadon ko nimo dihas Mateo 24:36 walay nasayod sa lustak na. Ang ato ng pangutana, sinugo ba ka sa Dios o dili? Sinugo kay alang-alang man og mayong dili. Sinugo. Kana bang Dios nga nagsugo nimo? Gitug-anan ka anang adlaw takna wala? Wala. Adili Dios kasugo nimo. Kay ang saad ni Kristo diri sa kasulatan, walay tinago nga dili igabutyag o dili mahibaluan. So kung kanang giingon dihas Mateo 24:36 walay nasayod, tinago. Pero naay iyahang unlock. Walay tinago nga dili igabutyag o dili mahibaluan. Sinugo ka sa Dios, tugani ko aning adlaw takna kano sa amin mahitabo. Og dili sa pinadayag 17 naay dakong panihapon diha gisinggitan ang mga langgam kano sa amin puni. Sinugo na ko kas Ginoo. Maangkon kag sinugo nya wa ka katug-an ani. Ikaw gasugo sa imong kaugalingon. Imong gibasa ang Biblia, gipangusgan nimo tuon ang Biblia. Nag-eskwela ka diha sa inyong mga eskwelahan asan dapita nga gitawag din mog theology, sana. Theology. Oh, kuya man ang theology god. Theology? Theology, kaya kong theology. Theology din na? Theology dahil, theology? Katawanan. Na'y nakabog tik-tik, anak. Muna nga. Kita dili ta theology. Wa ta nag-study. Gift ning ato, gift. Sa dunay utok ani, makasabot siya basta dili magsinagbot sa iyang utok. Di ba niya sagbuton? Sagbuton pod. Naminaw to pero gibutang sagbot. Dili siya kasabot kay sagbot man yang sulod sa utok. Kung gusto ninyong masabtan, hinluin ang utok ninyo. Hinlui. Dayon, ayuha pagpamati ang mga tema nga akong gisangyaw. Pamatiig maayo, tunig maayo. Dili kay manimati lang kag pila ka segundo, birada dayon ka. Dili ka kasabot ana. Kana sama anang gingharian. Si Kristo, si Pablo, gasulti, ang ilang kahibalo, dili hingpit. Unya asam sila gatuon. Naaman diha gatuon pud gihapon, dili ginahingpit. Muna nga, bisan tuod og musugot sila sa dili, mabot ginang panahon na nga kuan kaning ihikli na sila nga kaalam. Kay gingon man nga apan kung ang hingpit mo abot na. Nan,
ang dili hingpit igahiklin na lamang unya. Hiklin gina kay di man na sila gobyerno. Gobyerno maning ato. Pagtindog ani divine government man ni. Hiklin yun. Nga atong itugan ko nun adita sa tima nga gingharian. Sumala sa giingon ni Kristo gilubong sa uma. Karon asa maning uma? Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga nalubong ilalom sa usa ka uma. Karon unsa maning katumba sa uma? Atras ra kagamay 17. 13:38. Ang uma mao ang kalibutan. Unsa da itong uma? Kalibutan. Di na lisod sabton nga kana daing gingharian sa Dios niya sa kalibutan gitaguan sa Ginoo. No? Niya sa kalibutan gitaguan. Unya kay dako maning kalibutan, dagan na pugas Matthew 21:42, 43. Asa sa kalibutan ingon si Kristo diri. Nin siya. Si Jesus miingon kanila, wala bagayod kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhang bato sa pamag-aang buhat kini sa Ginoo sa atong mga mata makapahibulong gayud. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo o gigahatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Ato kunong tan-awon basahon nato sa Greek kung nasod ba gid ni. Kay sa imprimatur dili man nasod. Mga tao naman. Di nasod man gud gihapon ng mga tao. Usara man gud nag-meaning. Nasod man gihapon na. Yari kita sa Greek. Tung basahon ni sa Greek Bible. Ancient Greek Bible ha. Sa ancient gini. Ano siya hubad nga English. Nya ang English ani katong karaan pag yung English nga nga bali. Arao. Ligi aitus di Jesus. Oy di puti aninoti in tais is irap tais aitun in apidoki masan oy kodo moitis aitus iginiton iis kitalin gunyas para kuryo iginito IT kay istin tay
Sati. In. Sama ni? Tanaw na to. Sa ganito ni siya. Asa ra to? P day, P. No, dara. Intral mais. Imun. Dayon Dias. Tuito. Ligo. Umin. Uti. Artisitay. Up. Imon. Di. Basilia. Saan ang Basilia? Kingdom. Basilia. Kingdom na siya. Kingdom. Tuy. Tiyo. Tiyo meaning God. Kay duti sitay itnil poloyti toys arpoos aitis. Atong basahon sa English. Is saying to them that Jesus, never did you read in the scriptures, stone which rejected the builders, the building, this came to be into head of corner, beside Lord came to be the head, and it is wonderful head and eyes of us. Through this, I am saying to you that will be lifted up from you the kingdom of the God and will given to nation. Kita mo? And will be given to nation, making the fruits of it. Nation gyud diri. Will be given to nation. So nation gyud dili mga ihatag ngadtos mga tao. Hay aron maduol gyud nila. Nay nakabahog tik-tik ana ba? Mo na siya diha. So, asa gihatag ang gingharian sa usa ka nasod will be given to a nation nga makahatag og bunga nga sa ato patuohan si Kristo. Bunga nga iyan ni Kristo, mahimong Christian country. So kitang mga Pilipino dapat malipay. Dili kay hatag na to sa Roma. Pilipino tang dako ihatag no sa Roma.
Nya napoy uban madtos Korea. Kay to ako nos Korea po nangging harian. Naunsa man hinuona, Pilipino man unta, dapat mo laban unta siya, no? Pero di man, madto man hinuos Roma. Nya kita hingan lag kulto, nya sila wala. Nya maingan dayon sila nga nanapi ta. Business ning ato. Kay naatay kumpletong rehistro gikan sa Securities and Exchange Commission dahil nakabasag incorporated. So pagbasag incorporated, a business. O sila kay balo nga kanang incorporated mo na iya sa gobyerno. Ilhanan nga legalidad ka sa gobyerno. Pag wala nang incorporated, wala ka moagi gobyerno. Kolorom ka. Munang dili gid pwede nga wala incorporated. Kay but pasabot, wala ka marehistro sa gobyerno. Di man mo dawat ng gobyerno og dili incorporated. Kay ang meaning ng incorporated, daghan kamong gagama. Oh, wala pa nag-iyahi sa usa ka tao. Korpo. Ang kanadaing kuan. Kanadaing Katoliko Romano, naday tagiana isang buok. Korpo man po na. O, kanadaing kang Kristo nga Christian. Korpo man gyapon na. Uban sa iyang mga dusi man na katinunan. Incorporated na. Nya, ingon dahin sila. Dili na kinahanglan ko no, nga iparehistro sila sa SEC. Nga nung irehistro sila sa SEC? Nga ang ilang mintos Roma. Ang Baptist Church, nabay rehistro sa checks? Aw sana check 6. Aw. Walay Securities and Exchange Commission ana. Ang 70 Adventist Church, na ba? Na ba na diha wala? Ang Islam, wala. Dili kay sila ra. Ngano man nga ngano man nga say nga na. Ngano man nga wala man sila wala man sila lutusa tungod kay dili sila Pilipino ang gatukod. Sa to pa walay labot nila ang gobyerno sa Pilipinas. Mo nga og magtukod ka sa manang mga ubanang pundok nga Pilipino ang founder para di na mahimong kolorom imo nang iparehistro pwede. Pwede pog dili parehistro. Pwede na gyapon. Pero ang tawag ana kolorom. Pwede man nagdili parehistro. Kay katubitaw si Adolfo Hitler, si Adolfo Hitler. Gatukod man to og pundok sa wa panahimong presidente, wa man iparehistro. Na isaka man to sa bukid gatukod og pundok dito. Nga wala na iparehistro sa gobyerno. Pwede na siya. Pero kolorom na sa gobyerno para nila kolorom ka. Wa kay rehistro sa gobyerno. Nga dili man ta mo sugot tawgon tag kolorom sa gobyerno, mas nindot man to nga konektado tas gobyerno, nagparehistro tas gobyerno. Mo na ilhanan nga legalidad ta dinhis Pilipinas. Dili kay kolorom ta. Nya sila lagi kay koloroman, di man sila kabut-buot ang nagparehistro diri sa Pilipinas. Gawas og muan hitong pop dito nga madto dito nga iparehistro na pwede tingali na. Na di man. Mao na nga iamong nila ta. Kita nga nakarehistro sa SEC, inon dayon nga fake kay narehistro. Business kay nasa SEC. Ang ila hinoon nga parting mahalag bayad ng kasal, ilahang bunyag parting mahalag bayad, hasta patay dili kalubong og bayad. Dili gid mo guwa ng pare og mumisa basta wa kay bayad. Wa gid maingon nga negosyo sila. No? Onya, pasangin lang ta nila kay dawat taghalad. Negosyo kay dawat taghalad. Sila kapila sila magpahalad kada sa isang semana na ikatulo na ikaupat.
Wagin mingon nga negosyo sila, no? Muna nga din naman unta may nato nahisgutan kay murag panghilabot man na. Pero sila may nanghilabot yatong gitubag. Nya kanira bang halad ani? O araba pud sa kumbol sa padong. Mayon tag na sa kumbol sa pod. O araba pud in taon. Mayon taog 60-40, di ba? 70-100. 70-100. Wa pud mo. Manay naka Unya, ang atong kasal libre, ako pa'y gastos. Bunyag. Ah. Ang kasal na to libre, bunyag na to libre, kanang patay, wa tay labot. Wa naman tay labot, ana. Ilara na. Naapay ning ingon nga unya, namoy kaugaling ng minteryo. Uy, alami ato bagon to, oy. Buing apil-apil mo ni inyo, harana. Balaglok po ninyo ng tibok Pilipinas, sumilabot na. Itubag man tong Pasko? Pero binayot nga pagkatubag ba? Binayot ba? May gidong tato nga kanang tubag mga abantok. Kani may nakaingon ani ko do. Mao na diha. Okay. Oro na tag si Alabado ani hapit. Buhat na tag dako kay TV dire. Butang na to ng TV diha dahil ni pambutang na to ng mga naong nila diha. Okay, no, mga igsoon. Nai-comment, asa may comment? Sige daw, ato kunong basahon na ilang comment. Ayun ang nai-comment, bino. Parang wagi tarong ani ba? Asa man eh, mauna na eh. Sa may comment. Okay. Comment ha, comment. Arita sa wala man. Maayong gabi sa kuan man eh. $104 ang comment. To, mamay ning hatag dahil na kog 200 star oh. Kisa kay makaklaim anay mintag ako. Padala yung taon mo mga star diya. Maluoy taon mo. Maraming taon na inyong halad na ko ng inyong star. Bitaw, asa man eh. Ako mangutana ko Yabs. Yabs, muratag uyab, aniron. Taas lagi kag buhok Yabs. Maura man ang pangutanahan di ay. No? Kani akong pagkataas og buhok igsuon ay naghilabti kay daghang nang hilabot ani nga matay. No. Kay kaning akong pagkataas og buhok do na may tahas nako. Kamo kay sala man ninyo ang pagpataas og buhok, ayaw gid mo pagpataas kay wa man mo sugua. Dili man kay inyo kong panghinabugan anang unang Timoteo kay di man kamuray na ay mata para ingno nato nga kamuray nakabasa. Og nagbasa mo ana labaw ba kung nakabasa, no? Kaning akong pagkataas og buhok, direct answer ni walay taong gasugo nako, dili akong pagbuot, dunay nagsugo nako ani akong buhok. Tubagon gi kana ko tinuod ha, kani akong buhok ako ning gipagupitan 2019. Apan mura ko gisilutan sa Ginoo kay gadaot ko. Aning bag-o akong gipaputlan ani apan gisultihan ko sa Ginoo anang gabi matod pa niya kanang imong buhok kulang pa na og 2 inches. Manang pila ka adlaw ako na puning paputlan diri. Ana dili kay ako ginipataason dito. Paputlan na po nako ni. Nga mulabaw-labaw og jutay adtong pagpaputol nako. Sa pila yung pangutana, boy lumog pangutana diha. Anay lain? Asa man yung pangutana diha be kay atong tubagon?
Wala man. Ang Rumi man eh, kang Colonel Rumi man eh. Unsaon sa daw? Parang kibuloy? Pareha min eh. Ya di man ta sugbok kibuloy, so na mo pagkapareho. Kutana kunos kibuloy og pareho ba me? Ang imong huna-huna pareho kay di nimo madawat. Mao nang miigag pareho, ako pa maingon nga pareho mong kibuloy, wa po kay mahimo diha. No. Pareho mong kibuloy, be, ikaw ako maingon nimo pareho kang kibuloy. Ayaw ninyo maliita tanan. Bisan si kibuloy ayaw maliita. Kay di ka kahimo ni kibuloy og panalangin. Kung panalangin ang isgutan, basin ka ng balay nimo, kasilyas rang kibuloy. Maulaw biya na. Sige mo og panaway ni kibuloy nga dili siya sinugos Ginoo, nya inyong balay day. Sus Maria Josep, tumbanan rang kibuloy mo tanaoy. Kay dili man na mamugna dinis kalibutan kung wala na tugutis Ginoo. Gibasa man kanyo ng Bible, di ba? Ang kadto kunong matud pa diya sa Juan, no? Nga basin hinuon nga nahimo tang kaaway sa Dios. Kadtong magtukod nga dili sinugos Ginoo magun obra. Matud pa niya diha, nya basin niya hinuon nga nakigbisog namos Ginoo ana. Do not ayaw mo pag depress, ayaw mo pag lockdown og tao kay wa mo maka narata diri nagkita diri sa Facebook nya mo lockdown na mo. Tungod lang kay di nyo madawat ang mga pagtulunan, ay mo paminaw. Ay mo sangyaw, ay mo kuan, ay mo tanaw. Ano di mo ganahan, ay mo panumbaling. Anara. Aron di mo makasala. Kay og mo koreksyon mo nako, wa ninyo tan-awa niyo ko galingon, labaw pa mong koreksyonanan. Matamparos mo sa Ginoo diha. Matamparos mo. Usog kayo mo tulisok, kunya wa mo masuwito, mi kamoy Ginoo. Mingon mo nga, ako dili tinod nga sinugo, ano man, Ginoo ka nga nagsulti? Ginoo ba ka? Di man ka Ginoo. Unsa nimo pag-prove nga dili Ginoo gasugo nako? Unsay kasayuran nimo sa Ginoo? Na wala ka makakuan, wala ka dili ka open-minded. Daghan na ra bang gitamparo sa Ginoo nga nagsapaw-sapaw ng pangayog pasaylo diha sa Messenger. Akong tambag ninyo, og di mo ganahan maminaw, ayaw i-open ninyong cellphone, balhin mo glain. Aron dili mo dako ang inyong mga sala kay numero 1 mong makasasala. Imbes nga kaning ako manggod pagtug-as tinuod sama nang maingon mo nga si Kristo Jesus nagtukod og simbahan. Unya ang simbahan gitukod mao kamo. Ako dili ko mosupak nga kamo sinugo sa Dios, sinugo sa Dios na. Ang ako dinhi kay tuliron man nato ning kalibutan. Dili tinuod nga si Jesus nagtukod og simbahan. Ang gitukod niya iglesia nga katawhan. Dili iglesia nga building. Kaya mingon mo nga nagtukod, tanawa daw ninyo ang sitwasyon sa Israel sa panahon niya. Sa panahon niya, walay laing gihimo ang mga Hudyo, sige rang lutos niya. Bisan gani katong giayon niya nga usa ka buta ginalutos gani, usa pa niya asa siya panahon pagtukod? Usa niya pagtukod diha? Kundo naman to yung mga tinukod, nakatukod si Jesus og templo, simbahan dito. Mahitabo ka nga ang mga apostoles magtipak-tipak og mga tinapay adto na sa mga simbahan aw adto na sa mga balay-balay na lang. Dili oy, si Kristo gasulti. Ang anak sa tao walay kapaorarayan sa iyang bukton. Busa mao na akong supako ninyo kay kanang inyong pagpatuo ana usa ka binutbot diri sa kalibutan. Unang kamong mga membro sa Katoliko, wala ko mingon nga hawa mo diha. Pagtuon lang mo. Dungagi ang inyong pagtuon. Unya, likay mo sa tanang buhat nga makasala sa Ginoo. Kanang inyong pagkasugarol. No? Kamong mga pare dihas Katoliko, inyo nang idisiplina sa mga tao ninyo. Dili kay tugutan hinuon ninyo ng
Tukod na ng mga bulangan, pagtukod na ng mga pasugalan. Asa man ang inyong pagkasinugo sa Dios, gasugod ay si Kristo ana. Una nga kanang inyong mga doktrina mao nay wala sa kasulatan. O kana mga igsoon. Be, unsa pa? Supay comment ha. Bisa ko sa kangilad na. Adlo kung tayo langilad nga. Ato pong mas langilad. Sama ni? Naadiri Bantay-bantay. Kibasin ikaw na po mo sunod ni Senyor Aguila. Kasi gisultihan na ni. Kinsa gisultihan? Kita? Ha? Ikumpara ko na ng buhat ni Aguila o kanang Aguila-Aguila ninyo o kaning amo. Unsa man ang kanang nahimo ninyong Aguila-Aguila, i-compare ko na dire sa mo. Nahibalo ba mo og unsay among mga plano alang sa mga tao? Wa mo kahibalo ba? Subaybayin lang ninyo ang among buluhaton. Kanunoy lang mo, paniid lang mo. Paniid lang. Ay mo paghukom diha nga ang inyong hukom pasipala. Usa ka pag maliit. Ayaw kay unsa goy naan ninyo nga di na mo kaya? Unsa may naan ninyo nga di na mo kaya? Unsa may naan ninyo nga wala na mo? Unsa may mahimo ninyo nga di na mo mahimo? Unsay mahimo ninyo nga di na mo mahimo? Kanang naang gihimo ni kuan, sa nga na ni Aguila kuno na, Senior Aguila, ay pareha na sila sa mga ubang mga grupo. Kami dili na amo ay nana. Bible ni nga mo Bible Bible. Dili pusil. Pero gusto mo pusil na, pilari pagpamalit og pusil. Pero dili ta diha. No? Suko man ni sila. Masuko man mo. O man mo na mo pugsag paminaw. Kung di mo ganahan maminaw, ay mo paminaw. Sa tinuod lang, wala may giyatakang tao. Sa isa ka buok. Kami pa'y mutabang sa mga isig ka tao. Lathulat lang mo, pila ka adlaw. Kaya ron makakita mo, o unsay mga accomplishment na mo, nga matabang na mo sa mga tao. Wa man mo kay balugod, o unsay mga hidden plan na mo. Inaaraman mo dihas gawas. Among tambag, paniid lang mo sa panahon. Doon na bitay nangutanan ako, Brad, kumusta man diha? Pwede ba nga anhan na lang ko diha pasakop? O ayaw pagdali, Brad. Ayaw pagdali, paniid sa. Diha lang sa ka. Siya, kapoy man dire. Sige ra, ayaw na kapoy. Padayon dahil sa mong pagtuo. Kaya basig mo ari ka dire, gari na po ka magpabujag. Na, di man ko grahan, anak. Kadungog ba mo diri sangyaw namo? Kadungog ba mo sangyaw na ako diri nga nang hakot kog mga tao? Patuuhon mo, wala man. Ang tuo, ang dili. Total, mag-abot man ta sa finishing line. Doon na may kategorya ang Ginoo nato. Kaning kaluwasan, buhi nga luwason. Buhi ang luwason sa Dios, dili nang patay. Kay kanang tao kung mamatay, ang espiritu mo balik dito sa Dios. Ang iyang unod malata, balik siya sa abog. Pero unya katong espiritu nga niuli sa Ginoo, dili kay ibalik tos na lata nga lawas. Dili. Sumalas kasulatan, ipakataw tog balik dinha sa taguangkan sa babae. Aron siya mahimong tao pag-usab nga magpas-an na pod sa iyang buluhaton hangtod maabot siya sa finishing line. Na mo na tinuod ana. Okay. Kumanata sa ato ang kuan ugma na pud tapuhon no aron dili kay taas ang atong video.